Natagamtaman sa mga oktogenarian kun 80 hangtod 89 anyos ug nonagenarian kun 90 hangtod 99 anyos ang hinabang gikan sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City pinaagi sa paghatag kanila og financial assistance. Gipasiugdahan kini sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. Subay sa report, 36 ka mga senior citizen nga gilangkuban sa 5 ka nonagenarians ug 31 ka mga octogenarians ang nakadawat og cash assistance atol sa gihimong payout ning baguhay lang. Duha niini ka nonagenarians ang nakadawat og tag 20,000 pesos matag usa, laig tulo pa ang nakadawat og 10,000 pesos kada usa tungod na dawat na nila ang inisyal nga 10,000 pesos kaniadto ay aya sila nabot og 90 anyos. Samtang ang 31 ka mga octogenarians nakadawat og tag 10,000 pesos matag usa. Gikan sa mga barangay sa Tumaga, San Jose Kawa-Kawa, San Jose Guso, Kabatangan, Canilar, Pasunanca, San Roque, Lumbangan, Arena Blanco, Mampang, Talon-Talon, Tituan, Tugbangan, Catalina ug Iwan ang mga benepisyaryo. Ang simultaneous payout gihimo sa tulo ka mga lugar sa syudad nga mao ang Office for the Senior Citizens Affairs sa Santa Barbara, Giwan Covered Court ug Santa Maria Senior Citizens Center. Dunasay gihimo nga house-to-house distribution alang sa mga physically challenged nga mga benepisyaryo subay sa provision sa Ordinance 539 kun octogenarian and nonagenarian benefit ordinance makadawat og 50,000 pesos nga incentive ang mga centenarian sa syudad nga ma-release pinaagi sa mga tranche 10,000 pesos sa ilang 80s, 20,000 pesos sa ilang 90s ug 30,000 pesos kung makaabot sila og usa ka gatos anyos. Ang cash incentives nagsilbi isi token of appreciation ug suporta sa mga senior citizen alang sa ilang contributions sa komunidad.